Patay na sa dihang nahawas gikan sa fish pen ang tulo ka mga babaeng minor de edad nga nalumos. Ang mga biktima giila sa mga pulis sa Matala Municipal Police Station nga sila Hajar Buga, 11 anyos, Sian Canor Marasilan, 15 anyos, o Grasmia Kamit, 12 anyos nga pulos residente sa Purok Santol, Barangay Dalapitan, Matalam, Cotabato. Base sa report, nanguha lang og tangkong ang mga biktima sulod sa fish pen nga naa sa Dalapitan ni adtong Lunes, o wala nila nabantayi nga lalom na kaayo ang tubig tungod sa ulan ug baha. Naglisod na sila og tugkad. Gigamitan pa og bakho aron mahawas ang mga biktima tungod kay baga na usab ang tangko nga nagtubo sa maong fish pen. Samtang naglutaw na sa Kabakan River sa Barangay Sanggadong, Kabakan Special Geographic Area BARM ang patay nga lawas ni alias Samama ni adtong Hunyo 23, 2024. Ang biktima residente sa Quarry Site, Purok 7, Barangay Natuntungan, Matalam, Cotabato. Sumala sa mga kaubanan ni ini, gisuwayan niya og kuha ang naanod nga tsinelas sa iyang anak apan gianod na hinuon kini sa kusog nga banla sa tubig sa sapa ug nakita na lang ang patayng lawas ni ini sa Barangay Sanggadong. Gihatagan na og tabang pinansyal o bugas ni Mayor Oscar Valdivieso ang pamilya sa mga biktima. Tungod niini, nanawagan ang kapulisan sa Matalam sa mga residente nga mag-amping hilabi na karong mga ting-ulan kay kusog ang banla sa tubig sapa. Alang sa Newsline Philippines, gikan sa Kidapawan City, Esther Roque. Stay safe.